akong chinilas, di niya gusto ibilin. Nakakuha. Di siya masugot ng ibilin akong chinilas nga guba. Nasaan man na to? Di naman na masulob. Dali na. Hello. Visit na sad mi sa amo ang payag. Murot na din mo. Tangan natog suga ng payag. Atong pataurag suga di ari. Hala maun eh. Guys, nausab ang tawag ani ang linsa sa balay, dili sa balay sa yuta. So primero kay di ani ran ko karon pa nang naitangsi man na siya nairog siya ngadto. So himog na sad ni amo malingan ni dali kay pero anay. Sumaga na, miss? Okay? Sky, magluto ka din, ha? Magluto din sa Sky, lady, ha? Nalibon na mo na lang may taong wapa-wapa na bilin pero wala bunga. Iirog na po ni miss. Yun ka ang supod. Iirog na po dito niya. Tagiya rin na pinakapalit diha ang lain pero wala man yung lagi tagal. Nakita na pinakapalit na lain. Posible ka na hala, masiga ang kayos ilaw. Na sunog. Sky, nasunog ang payag kay. Mairog siya. Ang saman katandako kain. So mamudtad forward dinda sa kalibunan. Ano siya guys? Hindi ko magtukod og balay para sa akong pamilya. I mean ginikanan. O yeah, pamilya. Tapos naay kuryente din ha ana nga balay. Nya ilang ipasaw namo kay naa naman sila sa housing kanang nay mga blue. Ana sila dito nagpuyo, nakakuha sila unit dito. So ilang kuryente, ilang ispasaw namo para dili na may magpataod diri. Ibalhin na mo diri ang plangka. Aron kung magtukod mi diri, na may kuryente. Dili man sad kayo layo. Na may kuryente, tubig na lang ang problema. Tapos na may plano nga dunay tangki sa tubig ibutang di ana sa bungtod dinha dapita. So magpataod ni diha na sad magikan padung dire kay kung gikan sa amoa ang itaod gud kay layo na kaayo didto dapit didto sa at bang layo taas kaayo ang hose magamit. Unsa man mo? Nag-unsa day mo? Sam na di na makahilo. Makahilo. Atong Hi. Hello. Hi. What is your name? Ako.
Si Kakay. Guwapa. Kinsay bating naong? Oh, ikaw po. Ikaw guwapa, ikaw po bating naong. Dito bang ko sa kamera? Na hi. Hi. Ay na, ako si Skyly. 2 years old. Na 2 years old. Sa ko na imong gipanguha. Sa man na. Ha? Kana. Mga orange. Diyan na nabarot si imong ugot. Hi. Hello. Hello. Busy sila panguha anong saan na niyang gipanguha. Dili ka unon ha. Busy ha. Oy. Busy ha mong kakay. Kay. Kay. Hi guys. Hi guys. Mura man po na inyong gipanguha na inyong giluwa. Yeah, hi guys. Naway man sa hi guys. Pag-umangkon. Si Skyly o si Missy. Kay. Sige buhat ninyo kay. Isa man na. Lah. Ay bangbang. Ay bangbang. Ay bangbang. Ay bangbang. Wala di ara o. 1 meter siguro doon. Natakay ni gabi ina. Katol na. Sana mulibot ta dito na kay na ako noy utanon na bian ni lolo atong kwaon. Ayaw di hagagi na barbed wire. Dali na. Asa dapat? Dali. Baby. Tapos iyo. Daghan gapon akong bugas pero patay na siya. Ayuhono na lang. Kaya na allergy. Ali na mo ba? Ali na oy. Dali na kay gabi na. Kakay. Kay. Tubag. Kay. Asa man ka? Ana ka diana. Dali sa good kay. Dali. Lingkod ko. Mulingkod ka? Asan ka mulingkod kay? Ani? Ni. Irog sa kay atong pang dara daing giingon nga okra Ginoo ko. Sa kabuk okra ug usa kabuk tawo nga gamay na biyaan. Dadasay amis. Tana manguli na ta kay gabi na. Asa pa man ta? Saka ta? Sige saka ta kadiyot. Tana. Naog ba? Ayan. Nay. Nay tuto. Gabi inala init man diri. So pwede na to butangan og usa ka suga diri. Ngit-ngit na guys. Okay, alas 6 na. Alas 6, alas 5 pa. Oh, alas 5:37. Hi! Magsugod. Hi! Bye. Bye-bye. Ikaw. Hi! Bye. Bye! Bye-bye na ko na siya. Magbabay na si Skyly. Kay manguli na mi. Ala! Di na ako palabot. Magtiniil na ko. Tanawa akong sinilas. Wait. Akong sinilas nabungkag. Nawakay.
na ako pagsunog, ana. Pikas na lang. Bungkag po na yung pikas. Bilin na lang ako. Bye, slippers. Wala na ako yung janilas. Bakit palilit? Ha? Ano ba? Putang naman to. Wala ko ato. Guys, gusto niya nga kuhaon akong janilas. Di niya gusto ibilin. Nakakuha. Di siya masugot ng ibilin akong janilas nga guba. Nasaan man na to? Di naman na masulob. Dali na. Bilin dyan akong janilas. Basa man good. Nabasa. So magtiniil na lang ko. Okay. Magtiniil. Bye-bye. Bye-bye. Sige lang taanig. Bye-bye. Bye-bye. Mga batanon na nulong og basketball. Hala, nagtagak naman siya nila, Sky? Wala. Wala. Okay, guys. Ay! Nanajud Miss Karsada. Tara dito, highway dito. Ay, highway dito, babaw. Asa? Asan ka pa doon? Uli kas inyo? Kana siya, nana siya sa housing nagpuyo. Si Skyly, kanus mo uli mo puyo sa housing? Dugay pa? Oh. Nang-apply mo sa housing no? Ganahan ka mo puyo sa housing? Ogoy. Nga dili na ta silingan. Okay. Nag-atbang raman good mig balay. So, Ito makito. nag-atbang remig balay dito sa amo nya karon kung mabalhin sila housing dili na mi silingan kay kung maghimo mig balay dito dili na mi silingan ni Kakay no layo na kaiglaagan si Kakay kay no okay babay na ta ka naputol po na ko sinilas agay nahurot akong sinilas ug kaputol tiniil na jud ko sakita sige na guys kaya akong chinilas putol na wa na jud ko'y chinilas hulbutanan